Wala lipit. Pak. Kita kay biro amigo. No. Kita kay biro amigo. Kaya amigo? Wala lipit mo kamot ko amigo. Di amigo ba? Kay taga kag premium amigo. Amigo, balo ka premium kag kwarta nga 200 alo yan. Nga raw sa magagaya mo amigo. Wala oh. Unsa man ang amigo? Oh, gapo amigo pula po. Hagre lagi na imong naong kay nakakwarta maka. Okay na ay, kaligol nito ka. Wapar bat kalinggo. Pak. Bat kalinggo. Ganda. Ganto. Akit na putol sipinta. Paano masabi? Loyang libig ko lapo tawag no. Wah. Ha? Wala dili ayo dili. Magkano? Tagaan trapo. Mga idol, maloy tayo libig ko lapo mga idol. Magkuha trapo di idol. Libig ko lapo. Kita kay biro amigo. No. Kita kay biro amigo. Nagnaong na ko. Kisa kay amigo. Puputang vlogger na ko. Para mga idol, wa tagtrapo mga idol. Kaya taga. Nang naong ini. Pero tapo do limpyo niya dili. Ako trapo ka maloy ko nimo. Wa kay ako nag ambi ba. Ligi. Di ako trapo ba kay di ba klaro kay. Ako may mga klaro kay to limpyo ka dili. Bag ko di ay. Lugas nimo. Ay, challenge mo gusto niya sa nga manikas mo ka. Drive nikat hanggang din mo kanon. Dili. Manit trapo ka mahadlo bro kag bata talawan magay kay. Eh, imong naong na Puro City now. Gimuta pa gyud. Low yang migo putra. Ay trapo ka ta bagay. Imong naong ka City taman sa do. Para laming oh. Ago pa ako sa mirror. Dapat usaw? Oh. Tapo. Si Mio Kulapo, nagyaw-yaw si Mio Kulapo. Gwapo na. Ayaw, gwapo si Mio Kulapo. Ayup ka talaga. Ang ganda mong lalaki. Naligoon to ka kay. Hindi na lipiwan mo. Karon mo ko taon. Wala ka na taon. Nga ba ang lugudan? Awan. Ako ang lugudan, Migo. Amo doan na. Isa be. Oh, gwapo na si Mio Kulapo, bebe. Migo. Nasuko kami ko, way domot be. Oh, tagay ko Kulapo be. Ay, dili ko ikaw lang Migo ay. Oh, muna si Migo Kulapo. Di na sa mabuhay basta di makainom mo kuan hard sa kadlaw. Mainom mo sa Kulapo gyud, Kulapo grade 2 may tirada ni Migo ron. Oh. Mokir na Migo kay. Kaon sa Migo karang ingaw lapan na nagkulapo. Kubra na mga idol. Kubra. Ayaw sig inom nagkubra Migo kay makadaot ang sig inom kubra wala kay taon. May kuan ni ang may imong tiyan nga dako gamay na ni kaunon nimo tinaya na. Daga daot si inom kulapo kanang kuan Migo kanang kubra. May kulapo kay kuan para siya. Magapa-uptick sa mata ba? Kuya, kulapo beto tapos gimuta may kami ko lagi. Kaligo to ka kay nakita nang muta nimo. maligo karon. Liyo karon? Ako ni laban ng bulol. Ano sa liyo kaligo kaya kayo magsabon dito? Kaya para makapanglugod ka dito ba? Kaya na, di ka tingnan kay sa imong pahit, buram sa City, buram sa naligo ka City oh. Ligo. Ako. Bisag ligo ka City imong lawas di ka tinggalan kay imong naong. Oh no.